Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawga lang ko ninyo og Elma, hingkod ang pangidaron, may ka-live-in og may 5 ka mga anak. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa akong mga anak ka gusto na akong makuha. Nabiyaan man gud ni nako sila. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitabo. Bongga! Ang akong ay manggihapag. Ha? Di pala mao! Gusto na, Jo! Gusto na! Kaya itong pagkita nga itong mga anak nang magibuhat na ko, Jo! Gusto na! Kao na. Salamat. Ikaw masagod. Ayaw na lang gud pagpalag sa akong buhaton, gud. Sa akong mga lakaw. Bunog noon ka. Di malanggot unta ko gusto, Jo. Nga magdako ang atong mga anak nga makasaksi sa imong gibuhat. Gusto na lagi intaon na ng imong bisyo. Kay wag gyud kay makuhang kaayuhan, ana. Agoy, nagsugod naman sa dinoong ka. Yabok ko man init ka sa baw sa imong naong ron. Ano sa ka? Di man magalit ka? Ha? Gipalitan ganit ikaw og init ka sa baw. Ano makakaon ka? Sugod naman sa kahinon diya. Kaon ka dili. Mukaon. Mukaon ako. Nasabaw, higop. Oo, muikop ko. Kana. Muna asawa nga akong gusto. Mutuman unsa may akong isulti. Jesus Santissima. Naunsa na sad ang naong nimo day Ilma? Namuro ta man sad nagbunog oy. Ay ngabil nimo ay murag nahiwi. Hubag kaayo. Nya ang unsa nimo kamata? Ambot makakita ka ba nag kahubag na ana oy. Nya ang imong bukton o. Daghan magbunog. Stilan, nag-abot ba yan ang bago og daan nimo mga bunog oy? Saman, gikulatan sa kan Jojo. Hindi na ko makaantos ni Jojo na. Ay, sige man lang kay ingon di ka antos. Asa bisag unsaon ti kag tambag, di man gyud ka mobiya ang adik nimong kapuyo oy. Bisan halos bisag matag adlaw pakanon kag kumo. Kay rason nimo, human og kulatan ni Jojo nimo panggaon dayon ka. Ati man sa pagkaon, nya dulgan ka. Ha? Kanyahay ra bisag sige mong away, niabot og 5 ang inyong mga anak ay day ay tao na padaan ang pa imong bana nga paulian na kag humagkulata oy. Apan pirti na sad nimo bunoga. Gibuhat ra na niya oy. Aron dili nimo siya ikiha. Ning higayon na. Desidido na kong biyaan si Jojo, day. Unsa? Maong tabangi ko. Tabangi ko makabiya sa amo. Ha? Recorded by Orad. Sa tabang sa kong amiga, nakabiya ko sa among gipuy-an ni Jojo nga akong kaipon. Apan sakit sa akong dughan, kay gibilin ko ang akong mga anak. Kay wa pa'y kasiguruhan ang akong lakaw. Apan misaad ko sa akong kaugalingon, nga kon makabarog na ko og may tarong na nga trabaho, balikon ko gyud ang akong mga anak. Uwa damha sa akong gitrabahoan, may lalaki nga naluoy nako. Buotan siya, og gidawat og giatiman ko niya, og nagpuyo na mi karon. Unya, Uy, nagkilak ka na sa Elma? Gimingaw ko sa akong mga anak, Marlo. Dali na, dali na. Ihag ti kape. Aron mawa man kami nga nimo sa imong mga anak. Shh. Uy, husto na. Mangita lagi tagpagi. Aron makuha tang imong mga anak. Dili pa karon kay dili ko mataandam. Dili pa igo ang atong natigom. Ilang nang makita sa pamilya sa imong kapuyo nga kaya na nimo nga kuhaon ang imong mga anak. Haba? Hmm. Salamat sa imong kugma, Marlo, ha? Salamat sa pagbawi sa mga kasakitan nga akong natagamtaman sa una kong kapuyo nga amahan sa akong mga anak. Mary, kumusta nga ako mga anak diha? Okay naman na imong mga anak, day. Ang imong mga ugangan ang nagkatiman. Ah, pero mausad lagi, oy. Kakita ko sa mga bata ba nga bunog sa sugo, sa kasaba. Murag, wa naman gani ni mga giswila. Kinuo ko. Pero at least may nagatiman nila sa kaon ba. Wa na siya dito sa inyong jojo nga delikado og dili ka kaon. Kaluoy sa akong mga anak. Day, may ipada ako diha ha. Isekreto og hatag sa akong kamagwangang anak. Di ko mahibaw si Jojo. Basin ko ni bisyo lang sa niya. Ah, okay. Okay, sige, day. Ako rin bahala. Sige, day. Salamat ha, kay motrabaho pa ko. Aron makatigom kong tali, aron makuha ko ang akong mga anak diha. Elma? Ma, ang ako mga anak, ako na unta silang kuhaon. Unsa? Ha! Nayabag ka diha? Ngiga ni mo, no? Human ni mong biya nila. Karon kuhaon na nimo? Ikiha ka hinuon na mo? Unsa? Ikiha ka na mo og abandonment. Kay gibiyaan nimo ang imong mga anak. Dili nimo makuha ang imong mga anak, Elma. Unsa? Kung maayo lang untang kahimtang sa akong mga anak sa kamot sa akong mga ugangan ug ilang gipaeskwela, waron tay problema nako kung dili nila ihatag nako ang akong mga anak. Aron magkatikom ko para sa kaugmaon sa akong mga anak. Apan, wa man ko nila paeskwelaha ang mga bata ug gimalmal nila sa trabaho sa bahay. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, gibiyaan ko ang akong mga anak sa akong kapuyo kay wa na ko makaantos ang bisyo sa drugs ug kulatado pa ko. Tinuod ba nga pwede kong makiha og abandonment? Ikaduhang pangutana, kulatado ko sa akong kanhing kapuyo nga adik. Ilabi na og makasuyop na siya. Pwede pa ba na akong gamiton nga katarungan kung ikiha gid ko nila? Ikatulong pangutana, gusto kong kuhaon ang akong mga anak aron makaeskwela sila. Apan dili man gyud nila ihatag. Unsa may akong buhaton? Asa ko moduol aron mangayo og tabang aron makuha ko ang akong mga anak nga naaron sa akong mga ugangan. Ikaupat og katapusan, may bag-o kong kaipon karon. Ulitaw og batan-on. Og okay ra niya nga ari na mo ang akong mga anak. Posible ba sab nga dili mahatag diri nako ang custody sa akong mga anak kay may laing lalaki na akong kaipon? Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Alma. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Karong adlaw kami gihapon sa kuang partner ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal. Punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Unsa pa man gyud ang atong gidugayan guys, ayaw na mo pagdugay, ipadala dayon ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa third floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw hinaot unta nga sa matag adlaw nga naminaw mo sa ato ang programa na amoy makuha nga kadasig no para mo padayon sa ato ang mga adlaw-adlaw nga kasika sa ato ang kinabuhi. Di ta mawagtangag pag-asa, di ta magmaoy, di ta maguol, di ta magsigig Naglublub sa ato ang kwarto nga nagmugtok na lang gyud ta pirmi kay guys. Kitang tanan ba, di ba, Dok? Naa gyud tay Yes. problema. Way taong way problema. Ha? So, udili ta magampo nga wa tay problema. Kung dili magampo ta nga natay igong kusog kadasig sa pag-atubang sa atong problema. Mahuman ra lagi na, masulbad ra gyud na, dasig lang, salig lang, laban lang, guys. Ana gyud ang kinabuhi, di pwedeng mag-urong, no? Mahuman ra gyud ang problema, naa ra gyud nay kasulbaran tanan. Kay baka usahay baya, no, kung kana gani mo pause lang ka, kana gani sa sobra nimong kaguol, magsige naglabad imong o, magsakit na imong dughan, di nakakakaon og tarong, di ka kahunahunag tarong, di sa gyud na nimo mapangita ag sulbad. Suwayi gud og kalma, kalimti, awa, naay mo abot nga solusyon. Suwayi gyud na. Ako kasulay sa gyud ko ana kanang over anxious gani kay kadok. Yung kung sa may ato ang makutlo na pagtulunan karong adlaw, Dok. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw, according to Father Aloy, achievement is its own reward. Keep keeping on. Keep keeping on. Pad mo na to giingon, padayon. Kay at the end of the day, masulbad ra na or maabot ra gyud ta sa atong destinasyon. Di man ta maabot didto maghunong ta. Mao gyud, Padayon gyud ta, no? Gis may mga i-greet na to today. Yeah, ako giningi daghan-daghan na ba ni attorney? Okay ra ka? So, Yes, may go ahead, pagpaminaw Doc. ni Mel, ni MJ og ni Nick Manuel diya sa barangay Kumbado, Maasin City. The same is true to Bobby Pretinsili sa barangay Nailong, Liluan, Engineer Marianet Castañares sa Libagon. Mga taga San Ricardo, kumusta? Si Gingging Gias, Yuli Almida, Binji Bonita, Pintuyan Boy Molina, Ronnie Iscabarte, Lindon Duliaga, Remove Duliaga, and Jeffrey Castañares, the last but not the last but not the least. Kumusta naman ang mga taga-Liluan ni Mayor Juna Chong, Vice Mayor Shirley Chong? Asa na nga Liluan, Dok? Liluan, Southern Leyte ni siya Southern attorney. Leyte, Kaya naman okay. sa Liluan, Cebu, Na, no? Mayor Aljo Frasco man akong na ibawaan nga mayor sa Liluan, Cebu. Si Longlong Chua, si Rosbeth Chua ug si Obet Malubay sa Salalila, no? Maayo o maadong pagpaminaw ninyong tanan, no? Also to Lourdes Silapon, Maria Flor Teves. Also to Ann Antonio Binco from Fatima, Negros Oriental. Rianel Cose, Sheila Dehito Mabuting from Pinamungahan, Cebu. Ug kang Anelida Heludo Flores. Glicerio Galolo diha sa Cagayan de Oro City. Sige gini nag-chat ako attorney nga pirmi siyang maminaw nato, no? Musta naman mo taga Cagayan de Oro City, no? Thank you for always listening and punto legal ta karong adlaw, Dok. Yes, ang atong sender si Elma. Oo. Anang hingkod ang Pangidaron, may May kalipin kalipin. ug may lima ka mga anak. Punto legal ang atong atong kwan karon, Suliran no? ka ganina Suliran. nga napaminaw, no? Napaminaw So, nato, yang no? mga pangutana. So, unang unsa man ni, pangutana Dok? ni Elma, gibiyaan ko ang akong mga anak sa akong kapuyo kay wala na ko kaanto sa iyang bisyo sa drugs ug kulatado pa ko. Tinuod ba nga pwede kong makiha og abandonment? Well, in a way, yes, posible because ang imong obligasyon, labi na kay dili mo minyo, mas dako ang imong obligasyon ngadto sa mga bata. Ikaw naniguro kag imo sa imuhang bisuso o kanang abusado nga bana, wa nimo huna-huna day, no, ang imuha pong mga bata nga imong giintrigo sa inana pud nga klase nga amahan, drug addict, violente, unya sila na po'y pahimungtan didto. Nganong wa man nimo dalha ang imuhang mga bata or di man gud mao ang solusyon sa pagbiya. Kamong lima siya unta imong gipapahawa. Kay pwede man nimo siyang papahawaon pinaagi sa Republic Act 9262 or Violence Against Women and Children. Diin makakuha ta og permanent protection order nga mismo ang laki nga abusado, no, bisyoso nya ni-inflict og harm nimo kay kulatado ka, namiligro imong mga bata, pwedeng papahawaon, mahimong dili na makaduol ninyo, pwede nang dili makakommunicate ninyo maski pag siya'y tag-iya anang balay nga inyong gipuy-an. So para nako, medyo sipya tagamay sa imuhang desisyon nga ning biya ka, unya gipasagda na noon nimo imong bata. I know, no, di ba, Doc, na tendency gud nato is self-preservation sa ato ang kaugalingon, pero inahan manggug ka, no, nya naa man kay obligasyon sa mga bata nya magunsa man to sila, sila na lang, wa nimo huna-hunaa, no? So yes, pwede. And I really think nga dapat kuhaon nimo ang mga bata. Yes, especially during the tender years sa mga edad sa mga bata, no? Very important kina siya nga naa ang motherly figure, no? Correct, correct. Ikaduhang pangutana, kulatado ko sa akong kanhing kapuyo nga adik sa una. Ilabi na og makasuyop na. Okay, hi man. Mao gyud. Pwede ba na nakong gamiton nga katarungan kung ikiha gyud ko nila? Yes, of course, no. That is also correct. But nga pwede because you had to go tungod kay di na pud nimo makaya, dili na sad nimo maagwanta ang pag-abuso. Ang ako amang god is finding solutions ba, finding the correct solution. I'm not saying sayop ni, but there was a better option and there was a better solution nga mabuhat unta nimo diin di nimo kinahanglan pabiyaan ang imuhang mga bata and at the same time na protektaran pud nimo imong kaugalingon ug sila from your abusive nga partner. Mao to akong giingon nimo. May mo man na nimo siyang depensa ba nga mauna, pero ignon man pud ka nga ulagi na ning nang ningkamot ra kag imo unyang imong obligasyon sa mga bata imong gikalimtan mo na. Niingon ko nga mas naay mas maayo ug mas sakto nga solusyon unta anang imong problema. Alright. So ikatulong pangutana, gusto kong kuhaon ng mga anak aron maka-eskwela. Panili man sila ihatag nako, unsa may akong buhaton? Asa ko moduol aron mangayo og tabang aron makuha ko ang akong mga anak nga naaron sa akong mga ugangan? Okay, now karon kay live-in man mo, dili man mo minyo, wa man mo'y benepisyo sa kasal, no benefit of marriage, illegitimate man ang imuhang mga bata, nya sama sa mga previews nato nga mga drama nga napaminaw, ako naman gyud nang giklaro og saysay nga ang illegitimate nga mga bata, ang kustodiya naa gyud sa inahan. Therefore, ikaw ang naay labing dako nga katungod nga makakuha og kustodiya sa mga bata. Dili na nila pwedeng gamiton nga depensa nga imong giabandonar ang bata, mga bata, kay nganuman maka-counter man pug ka sa imuhang rason nganong at that point in time nibiya ka, kay kulatado man ka sa imuhang bayolente og adik nga kapuyo. So, karon pwede man kakarason nga kaya naman nako, no, nga nga makabarog ug makaalaga, makapaskwela nila, akong kwaon ang mga bata. And mahimo gyud na nimong kuhaon because, like I said, ikaw ang mas naay labing dakong katungod para nga makakuha sa custody sa mga bata. You might want to go to the Children and Women's Help Desk, Women and Children's Help Desk sa police station para makuyugan ka sa pagkuha sa mga bata. Basin magkinahanglan silag proof nga ikay mama, so dalha ang birth certificate ug imuhang ID, ug pwede pud tang magpakuyog sa DSWD para makuha nimo ang mga bata. Yeah, kini ikaupat nga pangutana niya ato ni medyo interesting kay ni, no? Katapusan nga pangutana. Bago may bago kong kaipon karon, ulitaw og batan-on. Sana all. Og okay ra niya nga ari namo ang akong mga anak. Posible ba sad nga dili mahatag diri nako ang kustodi sa akong mga anak kay may laing lalaki na kong kaipon karon? Actually, dili. Dili gud siya mo matter kay ikaw man ang mama and, like I said, ang kustodiya sa bata naa man na nimo. Wa man na nag-ingon ang balaod nga dili pwede kay naa na kay kaipon. There is no such provision of the law. As only lang siguro kung maprobar nga dili maayo, dili beneficial to the welfare and the growth and development sa bata nga naam ang kanang maong lalaki. Unya ikumpara nimo sa ilahang amahan nga adik, unya naay isa ka laki dere ya batan-on para baya gyud. Batan-on pa. Dok, no, unya kanang buot nga mga mahan sa ilaha, kung sinsero man gani, then dili gyud na did-an sa balaod. Pwede pa man gani na pohon, no, later on in the future kung kamo gyud ug buot sad gyud siya i-adopt ng mga bata, no, if he is really very willing, then pwede pa man gani gyud na, no, nga iitugot sa balaod. Ang importante is makita sa DSWD og siguro sa kapulisan to observe, no, nga dili harmful para sa bata ug mas maayo ang ilahang mahimong kahimtang kung naa sila sa imuhang poder maski na og naa kay lain kaipon. Ang importante, buutan ang imuhang kaipon, di na basihan kung naa kay kaipon or wala, kay mura man storya, awa sa takabaw kung naa na naara gihapon sila sa poder sa imuhang kaipon, katong imuhang kanhing ka live-in nga nga adik og bayolente niya, napod siya laing giipon na pod. See, that's the same story. So, It works both ways, no? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy na kutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. O kinisap si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.